Hala kaluoy sad ani nila uy unsa kahani ilahang gibaligya bata pa kanin aning kamot na ato dang hunungan bi. Lang sa inyong baligya. Unsa na? Lumpia o iskindi. Lumpia o guys kende. Tagpila pod? 320. Nanda ro. 320 nya ang katong isa sa to. Iskindi tag cheese. Eskende. Tagay mi be. Duha. Duha ka eskende. Sa flavor na eskende. Kung kabalo gipabalik ito. Gipaligyan nyo ana. Angkat ra mo. Papalit ako be. Kuan atagay mig duha ani kaning lumpia. Gisugod mo baligya ani. Wala na din mo eskwela di ay. Wala. Andang na mo eskwela? Sa grade niyo? 6 o 7. Magsuon mo tulo. Balik sa mo. Kuan mo gipa baligya ra mo ana. Patong lang mo. Tagpila gani ni? Cheese. Jis. Nya ang kanang lumpia. Tulo 20. 20. Tuluhan na lang para 20. 40. Dara. Wala yung sinsilyo? Ikaw? Wala mo sinsilyo? Wala pa dahil may halin? Ay, lumpia. Lumpia. Ha? May lumpia. Asa naman to lumpia? Dara ang bebe. Tulo ni. Wala yung kambyo? Diyan na. Atay mo. Sige, sige. Taga-asa rin mo? Banawan ra mo. Layo sa inyong ikuan na ni. Asa mo padulong ron? Gay na ra mo na maligya. Maayo kay kuan. Padayon nga pong eskwela got. Gamping mo ha. Daw. Lami silang lumpia eh. Pugihan kayo yung tulo ba na estudyante na maligya sila lumpia o kuan iskindi. Grabe no, pugihan kayo magbata ba. Sige basta-basta diri sa bukid ba no? Tura sila magbakta sila tulo. Layo silang gibaktasan no, init pa jud kaayo, binagtasay. Abli na ko Same. Kana inana maka-proud yun ni inana nga klase nga bata ba nga dili gid sa ingon nga nagsalig sila sa ilahang kaugalingon nga ginikanan aning kaamot gid sila para sa ilahang kaugmaon nila kana naa jud na inindot nga kaugmaon nga moabot sa ilaha ba moabot ang panahon kay kugihan kayo bata pa lang aning kamot na unsa na lang kaha og magahuman sila sa ilahang pag-eskwela. Negosyante jud ako hon. Kana na dyan ay nindot nga kaugmaon, bata pa lang, kabalo na magnegosyo. Pagdako ana, mamaster na gina nila. Di para sa uban diya nga magsalig na lang sa ginikanan. Magsalig na lang mangayo. Pero kana, bata pa lang, wala gid nila gikaulaw ang ilahang diskarte nila. Bahalag pobre, ang importante nang inabuhi sila og tarong nga makapadayon sila sa ilahang pag-eskwela. Mao na saludo jud ko sa inaanang nga klase nga bata ba.